Ya, bay. Bay, sama sa tunaandan ba? Mangita kita mga siksi ug gwapa. Lami kay na mga siksik gwapa kay sus. Kinaya kong ganahan bay kana mga lami. Ilawas ba? Wala ginya. Ah, kusog ka mala la eh tanawa di ba? Wala matungki. Sige lang kay. Mao pa ganahan pala ang naon. Kanang ang lagos ay mo tap mo. Ay, padung ko sawa gawas bay. My loves. Lamok. Man napatay na kakuan man. Ano sa'yo mo ya? Wala oy bay, di na man ko pwede mo laag bay, ari na mo ko dili bay. Uy, ano ha? Magtarong ha? Kay bawal ba kayo? Pwede na. Manari man may manari ko. Manari. Mulakaw ko ha, mulakaw ko. Dire ra jud ka, bantay mo wag ka na sa mo ni kumpare nimo kay bawal mo asa mo punta. Manari na magod mi god. Manari naman ni. Yan mulakaw ka. Babae o manok? Oh. Ano? Anto ko sa merkado ha. Dili ba ko magdugag bantay abot gyud ako dire wala. No. Suga ko to asawa. Wala mo to. Kan ono lagi kanang napulan mo sa kunya bay kay. Bay, kami ni anak ko ba nga na ay magpahilot. Oh. Kato. Kapay ko ka di ko mo dawat bed ng mga dagkoon gusto ko ng mga hubag-hubag ba. Ayaw di ma. Hubag ang gusto. Kato. Bakit yung kagapon niya? Ya kanang pasangin ako buta. Kana. Haron ig mga kot-kot ba ig gunit-gunit nindot. Wala matuyo kay di ko kita. Nindot yan. Di bay ato abay paabot ko diri bay. Ato na ko. Oh sige. Balik yan. Balik ko na. Sige bay. Asa man mo, ma'am? Ay, kami. Ako ni paligap akong anak doon kay na gihutoy sa ubo murag ayaw na. Sus magpa-check up mo karon panahon na perting mahal na sa check up ron. Ay, sus bahala na lang to basta maayo mo, ay problema. Nako i-suggest ninyo. Ako nga amigo may kay mo hilot, may kay wala na mga kubong, ang lanat, muayo. Natanong mo check up to man kana mo eh. Maayo yun na manghilot. Oh, maayo kayo. Oy kana tanan mga sakit-sakit yung lawas ayo ho na. Di wow. Si mana ayo na. Adto na lang tayo, sa makasave ta day ba? Wala na. Save ta sa bayad sa doktor. Mura Gusto na siya. Tarong ka na. Oh, lagi na ilado kina diri sa lugar. Ay, kato de eng buta. Oh, lagi na manamban. Sus, Aka na yung ubos. Kana ayohon. Ba, sakto na ma. Para buta ba yun ako. Mahilot ka. Uy, mahina mo hilot ang buta day kay ngano. Kanang may magkada mahilot may kanang hikap-hikap. Nakay delikado kay namong ubo padung na TV. Layo pa ang bali atong manghilot. Unahan. Layo day. Kaya eh. Ayo. No. Yan na, mga adlaw. Oh, mayang gabi eh. Dali mo. Ay, mao yun siya, mao yun Oh, mo na kung akong amigo nga manghihilot nga buta. Ay, asa bay? Asa mo bay? Nara sa imong tuo bay. Tuo. Kanang tuo kana. Ay, biyara di ay bay. Kana. Mo na imong mga nindot kanang may kay kamuhilot na mga inana nga lawas. Kanang yubo ni siya maayo niya pa jud maayo basta bag kanang gid. Ay, giubo. Kasagaran na nang giubo kay gihubak. Oh, mo na siya. Yubo niya dala pod hubak. Oo, lagi niya. Ang ani ba? Kung ba dikador ba ng ubo? Ay, ako sa himusuhan. May masa. Lah, di panuhot ang ubo. Bay, ato sa musgawas bay, ako hilot. Sige. May mga inana siya. Apel ko sa gawas nang. Apil ka yun. Mo apil ka. Ay, dari. Dura uy mo sama siya. Hiloton ti kaday ha. Di na ba ko kita day? Sa dapit dire. Ay, asa may imong buko-buko. Ay, di ala. Okay ra ni day? Oh, okay ra dire dapit. O kuno. Ay padung na lagi na sa lubutan. No. Sorry day kay ang buta di jo magkasasaki di na kita. Kana day. Oh, pero tuwa-tuwa man lagi na sa may lubutan na. Ano abot man na sa may lubutan. Ay day, abi mo day ang panuhot sa hubak. Naababos gol. Naababos lubot. Kana murag gilok-gilok lagi niya, lami-lami isa ba? Ha? Katugo karon, ma'am. Ya karon. Sago nang manghilot ay nga. Ingon naman akong anak na lami-lami. Kinailuton.
Ya ikaw. Nasa sa may lubot na lagi naman no. Bilot sa kunin mo mang para imo panuhot na hasbong ka. Unsa? Ang akong anak na akong gipahilot. Kasi mayakis paguro ng butado. Ikaw kay kumpare makan. Ha? Dai pwede mo posisyon kag usab day kanang pinatudtuan day ba? Atuhan. Oy, what's up? Ngano gutang patuwaro naman eh. Ha? Piang. Opo naman na akong gipari dire. Apa na lumot anak patuwaro naman na. Hindi, abi ni mo ma'am ang panuhot sa ubo. Nasa ka ng lubot. Biluang naman ang hilot ah. Katuro pag imong kauban manyakis mo kayo. Ha? Nya butar. Oy, gasigang mata dyan sa. Biluang ko dire sa o. Gupad eh. Papa, di ay. Basta mo pagdadani mo dihang. Pagdadani mo. Bye. Loko tali dali. Dali.